Dugay ra gid ibog niya ba? Pahag ka niya eh. Panguyaban ako be. What the fuck? Ay, uy, silingan. Yan manggod. Saman. Kanang dugay ra mo ko na ibog sa imuha gud. Kanang pwede ko manguyab? Kuya ko nimo. Ako ba ito kasi naon? Di ko nimo ay. Kilir tagnaon. Wala unsa ka gwapa? Wala pre oy, busted na pud ko. Nga naman eh. Tagay kog tips be kay naibog bang silingan suplada manggod kaayo mo. Kani pre. Panguyabig utro. Kung di gay mo sugot, balik ay lang bulak. O sige pre. Ako. Good luck pre. Hi silingan, it's me again. Ikaw na po? Ay oh, ako na po. Kanang kuan manggod kanang sa mga ingani manggod na butang. Dili ko dali-dali surrender ba. Manang I'll ask you for a second chance. Kanang pwede magkakita. English ni ilaw. Sama na. Di ko isip to gito. Huwag tayo hawa. Maglayo ko. Kagaling ko. Awa na ito kung di ka magmahay. Busted na pod ko pre oy. Ha? Busted na po? Panguyabig utro. Ayog surrender. Kung di kay kasugtun, bali ang ilang kamunggay. Ah sige pre. Surrender oy. Oh, basta pre, ang kamunggay, ayaw kalimtig balik ha. Tapi mo yung Ay, salingan. Ako na po di ay. Again. It's me again. Again and again. wala na kasunong ba? Ayaw po ko yung ana ah. Dugay lang po na ibog sa inyo mga good. Pwede ka pangutan sa kalo nga higayon. Pwede ko mamayab sa imo. Mas may gayon, kasi mo na yung mas may gayon, patay ta ka dira. O, diri awa. Ikaw gagawin mo. Ako na to di ka magbahayan. Gana pero wag gihapon. Undangin na to pre, dawata na lang, ngawa na yung kay uyab.